Dulan sa 200 ang na-hired on the spot sa kapin usa ka libo ka mga job hunters atol sa gipahigayong job fair sa Department of Labor and Employment atol sa ika-121 ka tuig nga kasumaran sa adlaw sa pamuo. Samtang adunay mga intervention programs nga gihimo ang Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA aron masolusyonan ang mismatch. Kung unsa kini, sayra nato pinaagi ni ining report. 199 ka mga job applicants ang na-hired on the spot sa gipahigayong Labor Day Job Fair kagahapong adlaw sa Dakbayan sa Sugbo. Nasayran ni adunay 1,054 ka mga job hunters ang nanimpalad sa job fair nga gisalmutan usab sa nagkalain-laing kumpanya nga nitanyag og 8,000 ka mga job vacancies. Dako sa nato pasalamat because higher ni siya kumpara sa karaan nato nga figure. In the sense nga naatay pre-registration, so meaning before Labor Day nag-pre-register na ta ato na silang gihashasan daan. Gipasabot sa direktor sa Dole 7 Lilia Esteliore nga ang kawalay kasinatian og ang job mismatch o wala mohaom sa gi-applyan nga trabaho ang hinungdan nga 199 lang sa kapin o sa kalibo ka mga aplikante ang nadawat. Busa nakigalayon ang duli sa TESDA, ang attached agency nini aron makapasiugda og intervention program aron makatabang usab sa pagtakdo sa gipangita nga mga kawani sa mga kumpanya ug ang kalifikasyon sa aplikante. Tinguha nga malikayan nga mahitabo pa ang mismatch sa sunod nga mga job fair. The usual is when hired on the spot, it's more on the services, mga department stores, so katong cashiers, janitors, so they're easily hired on the spot because of the experiences that they've had. Mato sa bagong Regional Director sa TISDA 7 Ramon Ivan Ruiz nga may mga programa na ang ilang buhatan aron masiguro nga mohaom ang mga job applicants sa trabahong ilang gi-applyan. Lakip nini ang gitawag nilang retooling o retraining nga gitumong aron makapalambo sa katakos sa mga mangita og trabaho. Kailangan responsive kami sa demands of the industries in every region. Ang aming concept ay area-based demand-driven. So kung anong industry na nangangailangan ng skills na yan, that will be our focus of training. May kaingon tag job mismatch kay mauni demand nga trabaho, pero ang graduate lahi. Samtang gipadayag sa Assistant Regional Director o ang Pangulo sa TISDA sa Cebu Province, Floro Rinca, nga adunay 20,000 ka mga trainees apil na ang Sugbo Kahanas program sa lalawigan ang naserbisyohan sa ahensya. Ang pagbansay sa pag-operate ni mga makina usa lang ni sa programa sa TISDA nga ilang gitanyag arong sigurado gyud nga mohaom o dili mo mismatch ang trabaho nga ilahang gi-applyan sama na lang ni Rosemary. Gawa sa mga lalaki, may mga babae usab nga mikuha sa machining o machine operation. Si Rosemary Fabroa gusto mo trabaho sa gawa sa nasod ug ang pagka-machine operator ang sagad maoy gipangita. Okay, Ros, unsa nimo hang gi-train karon? Machining in situ, for in situ. For in situ. Okay, nganong mao man gyud nimo gipili? Para nakoy makuan sa for abroad ba. Kay mao siya kinahanglan sa mga abroad ka. Sa talaan sa TISDA 5 ka mga trabaho ang pinangita sama sa construction, tourism, medical, BPO o transportation. Libre ang training program sa TISDA hangtod makahuman ug maandam sila nga mokuha na og assessment test alang sa national certification. Duha kanila kini mga kanhi barangay health worker nga mikuha og in situ sa caregiving program. Dako kay di siya og ikatabang sama sa ug mularga ka og gawas is to prove nga ikaw skilled ka, naka-eskwela ka nga kaning kuan na bitaw ka, ready na ka. Para sa kuha sir no, kanang mainungdanon mi nga nami in situ kay kung kuan dili man gud mi makatrabaho og walang in situ. Gipaniguro sa kadikuan sa Doli ug sa TISDA nga magpadayon ang ilahang pag-agak sa mga tao aron matabangan nga siguradong makakuha og trabaho nga haom sa katakos sa mga trabahante. Quality at saka inclusive training programs, assessment at saka certification that will be needed by our workforce para they can be integrated into the labor sector
and they become productive in our communities. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.